Bali tanawon guys. Ang forma sa lumot oh. Manindot po ang form sa lumot. Mo tipod paawahe po ning mga lumot guys o form. Hatag po og view sa kinaiyahan. Katabang po og silunganan sa mga isda guys. Mo rin ang butangan jud ang kun mahimo magbuhat jud tag kanang mga corals nga itluganan sa mga isda nga artificial. Murag nagbuhat mi sa una ana guys. Kay membro man ko sa Fishermen Association. Nagbuhat mig mga corals guys. Aron sa ingon ko no lumutan ang maong mga bato or simento nga among gibuhat guys sa para corals. Mauto nga si Alex na rin na guys oh. Ang gipadak-an sa camera. Balik ta guys katong kabahin lagi sa lumot. Dili pod pawahi. Mo hatag pod siya og porma sa nature no. Mo to nga balik ko na istorya guys nagkuan mi adto gagamay mi adtong mga corals para sa pahulayanan sa mga isda guys dito sa may lawod. Kay membro man ko adto sa Fishermen. Kasagaran good guys, ang bana dili man maka-apil. Ako joy mo apil kay ang bana manginabuhi man sa laing paagi. Diya ako may mabilin, di ako joy intay mo assist kung unsay mga kalihukan sa barangay. Ako may aktibo. Mao na lagi gabuhat mig corals. Ni gasto gyud intan ang gobyerno adto. Unya ubay-ubay pud mi adto guys nga ni kuan sa mga corals gabuhat. Gakuan mi gakit. Palit mig mga semento para i-forma lagi sa mga corals. Ang uban wa pod mo apel pero ambot ba nga kung kinsa tong dili mangapil maway ni mag-una-una o kutsitsa sa maong trabaho guys. Ang coral sa ni-income na kibali sa daghanang isda nga ni na daghanang isda nga na nagpasilong niini daghan na kaayong mga mananagat nga magsirok-sirok na guys sa abot sa maong corals halos na magpatay. Mauna nga ambot og nasuko ba po kinaiyahan natabunan ang mga corals guys gumikan sa mga baha nga ano dag-uban. Mao lagi kung duna po lagi tay project ibutang dapita mura po ta og kanang masuko og kanang naapoy managat anang dapita labi na kay kanang dili pud maoy ga trabaho. Mao na ni kusog kaayo mo pahimos mao to nang gikuha sa Ginoo. Natabunan ang mga coral sa baha guys sa mga lapok. Ngano kana kung anak ni uli man? Na ba ka ni isda or wala? Naadoy? Wa ka kakuha? Nge. Hala. Agyang panag ko gabi nga atong ato bitong gibidyuhan guys nga ba nag-asawa na maon.
Wa lagi kuno kaagi. Ka Alex. Wa sa linya si Alex sa Palangri guys, to ani sa subid. Og kadto pong dapita guys, mga mananagat po to ambot og nakaagi ba ni? Nangudlot na kadyo habagatan. Naagi hapoy daghang nanabo guys oh. Muna kun mahimo din namon kumudulan sa kayan guys kay mukuhit na to. Ako aba usa. Yan ako ilabasiro guys maglisod ko. Munang di na lang kung muduol nila. Sila na mismo muduol jud dito sa kayan mo reklamo sa mga mananagat. Kay ari sila mangayo na og pabor nyo maikog ko ng labasiro guys kay naagwa na adyo na mo labasiro. Wa pa pud si Bert mo abot atong hulaton og makadaba ka to siya isda guys. Kana lagi guys oh kuan jud kuan na dagom. Lain pagkasubanga sa adlaw guys kay naay dagom oh. Gatawag-tawag ra ba? Mura gatawag. Amihan ang hangin guys pero bawod. Kani guys, so dili pa mi sa lipod ning maong bukid, arang gyud tingaling bawra ani. Pero nahibong lagi mi guys kay nganong namaod. Tingali sa laing lugar mauton ang tempo, mao ni nga ang iyahang panahon. Iabot diri sa amo ang lugar. Isda jud ni guys oh. Isda ni siya guys nga gihatod oh atong tan-awon guys. Tan-aw taan ning gahatod oh. Wala lang mo kumuduol guys, kay layo naman ko kaadyo, basig di na ko kaabot. Wow, dagana si isda.
Mangutana rata niya guys og pila ka kilo sa Labasiro. Di na ta mudol dito guys kay layo na kaadyo basin og di na ta kaabot. Ato lamang tan-awon dire pagbalik sa Labasiro guys. Manong nilabay to? Awa ka timing? Kaya kag manong nilabay. Pila ka kilo ka naka-adjak, no? Daghan pen? Upat buok nga panagko? So unsa man to yung panagko? Kana panggagmay na. Oo, mga samin-samin, no. Asa ko na siya, ha? Ha? Sa kondo na nila, basta managat. Di, labaas man. Basta labaas gani. Nga na isda makuha. Upat ka buok. Oo, tang duha ito. That's baji. Nasin yan? Pamingaw-mingaw lagi, oh. Zero si Alex, no? Zero si Alex. Lagi si Bertok. Panggagmay mo to, Ija? Zero ko na po sila ito. Ay, mamsa, ha? Bahala Tuhan. Tinod bitaw. Ikaw po nang dagdihan po. Jamo. Mao. Wala ka bukins nang? Wala naman. Bao. Silang ato tanan. Gahapon po duhaan. Swerte. Galoyan sa Ginoo. Singko lang. Na may pakapin, singko do. Wow. Gahapon po 5. 4 size. 4 chicken, 4 tepat man. Sibuk-buk kayo ito, no? Guy! Wow, kung singko. Dunggo na. Yada mo tayo? Wa to kay Pagat-pat lang. Wala mo sila. Adjak na sa minsam mo. Panggagmay ka, adjak? Murag mao bitaw. Tatampak. Tulong mo sa minsamin. Tatampak. Nagalo ka, tatampak na eh. Napunong na. 4 size naman to.
Ada dawi anak eh, mengajar tak paul. Dua mandi kuno tim. Maura man yung paon na sila. Ano pala dari sini paon? Una ginagaan sinyang. Karon? Gabi ba paon. Kay matoy pa niya na nakatog kuno si Ja, si Junior nagapo kayo dahil na anak si Alvin. Mautong ni adto si Ja, ubay-ubay man di ay ihang isda. Dagko ra ba bulinawa? Pero Berto patonta. Kita mega wata Alben. Bulinaw? No. Diha minamalit man tingali day og gigamos. Gibaligya. Pila kilo na po ano. Ayun sa bamis kay kuan pa anang gimahaden Pila may kidugat ang hunaw. Nya kay dugay dutlag asin, mabaho. Mga sinema na ko dugay ma uno ba. Dugaw man hunaw. Sigarang kuan ko. Ano ka na ganun? Dili lagi mo mangomprag bulinaw no? Sinanggani sa una kay Wala si pangungkol ga asin pa ni magasin pa ni. kuha man gud lami mangguguno ng gamos. Lami ko na magamos kana man jud kay kadkad na. So lagi Di ba dito pag kuan ka pao. alas 7 pa sa Albel, alas 8 diha na. May taro day. Kinilo. Apinilo. 150. 150. Magbinta tayo ng wanday. Ngayon, magbinta ko ng pantalan. Magbinta o magdasog. Wanday mo wala. Ayun, pagpa-ok pa. Ano kilo san na puto kuan. Kinsa man ni kompra day katog gihapon mga laki day? Si Alagdon, yung tawagan kay Duura, itong kagadanan. Pila. Si Alagdon, Dina. Langgangan. Yun, langgangan. Dina mas, Dina. Kuan ba itong kang Yung langgangan, Alagdon, ito pa na. Ayaw to kay makuman. Sila itong isuro. Yun nga, magpantaran, gabi eh. Pero si Dora sila Iman, pesan, dinagmay. kugihan ito isang gabi wa man siya mangaong kay dito nga sa bukid. Gabi gakugi siya lagi. Bisag ngit-ngit na lagi. Ngit-ngit na. Bata pa man. Asawa mo mag-apura man. Ang lagi. Kaya atong pasagdan. Na mao lagi ning bana di lagi nato biklon kay aron gakugi. Asawa man jud maga mandaro goy mao na ni. Kaya luya pag asawa, maluya mo pag bana. Sara, tulong, samin-samin. Sa kilo tanan? 2, 9. Mako ang kapag ka. Naadyo di ay isda. Ari rapin. Kay mo kito yan, mabasa man po ng Are na ko no, are. Ay, pabit-bit good. Di lahi atong sakay magtimbang kay magkindang-kindang. Sa amin apang gagmay de gidaday. Segunda. Lagi. Medyo na laman, wa masiro. Mura igsuo man is kaadjak. Apat berat tulura. Tulong anak. Lagi. Tulong sama tidak naik ke tambang. Ya.
Onomidia Alvin. Wow, kagwapa sa isda. Lahat kuan, gapo na, 45 ah. Sabi lang. Why, video? Happy kayo si Ipin. Kailangan siyang isda. Ha? Di, anak, exercise. Mabita na. Makuha ng imong... Bisang kuno nga ni nanak. Kabuk-buk, Oh, kana ko nung... Kana bito ko nung... Babuntag, mamunit ka bito ka ng basura sa imong natad ba nga anak? Kanang mamunit, exercise naman kuno good na. Oh, para mairog laman ng... Kay tantong kuan kuan raman ng mga ugat-ugat. Mubalik ra Kini ra bang idara na dali ra kay malusno na ning atong mga unsa na mga tuhod. Mga juin-juin. Wa ko dami isda kay kapalutaw ko. Mao lagi. Wa damo ko sila ato na. Patok dayo kang buok man. Pakoy. Wa damo ko. Damo pakoy. Isang patok. Ato na. Umuat ko tungod pagatpat pa na yun pa. Wa malapad ni patok. Ni bawd na. Kailan ang duwa? Mo na panagat sa kong labasiro guys. Madag. Ilahan ng kajagkag. Dali aran tao boy. A few moments later. Ayun na gabi karana. Abi kana dagan. Kisa ko duta. Ilaha ko na. Lahaw silingan. Ilaha. Iya ko nung suon sa yang pares. Ya, ako'y ilaha. Sa yang mama. Siglunon magamay. Oh, kasi ko nung sa Siglunon sa kasada inya po do. Nagduo ra po. Maras kinotong itong data. Nana shot ka gana. Katong usa ko nung dako kada friend kasada. At ang dapit kasat. Sayang suon mo to siyang gani. Isa mo lagi ngon si Kevin. Jack ye. Kaya ako sabi kay ganit kay taga-dawis. Namin yung taga-dawis. Dawis ba nga juta nila ni Ate Pila ka na Ligario. Out sa lise. Pabaligda. Ang bunong sa na. Pabaligda ganit may kami. Ito ang tingnan. Kaman ngangay akong palit ang katulad ng anak na ang boyok kuros. Diha. Naaida Samin-samin. Ganihara dari tulo.
Guys! Guys! Sa aero magtigil. Ay! Lista. Guys! Sabi ba, araw mo balik ka kasama mo. Sa ba? Ano, kung may kisuwa ha? Kanang tuwas mo? Ha? Pili eh. Ha? Tuwas lagi mo suwa. Pili deh. Aga magsudan pag tuwas kay tagtuong kuha ba? Inja. Kuha. Di andara timbangon. Bangga kuno tanan kuno kay kung bahinon. Ito, surep. Ito ada kuno isda sa rep. Pada putih. Ay, labas na. Libro na nang tuwas. Kira ko ben. Hi! Agbig. Tempo, suwa. Ang duha o ko, ang lapo-lapo. Lapo na. Di mo kuha na patay kagmay. Kana ko ni amo aday ha. Amo na. Oh, tama. Awa sa buno. Kira to lapo-lapo. Lagi sa rep. Hi! Okay lang ba? Kere naman dahil hashtag. Bukan. Dos meja. Awan ang tunga. Pen. Awan ang tunga. Silupin. Ada. Arang ya. Dosa isul ko na ito. Bukan mga baron. Bangun pa. Bilis ko. Ha? Bilis ko. Ato lo pagilis. Mami lagay itom-itom. Ay, so dosa semua. Ay, pahak ko. Ako, duha. Mau lorek, dia. Ay, mo po na. Kailan na? Tunga. Tro. Tunga sekilo. Tunga. 150. 150. Oh, Parang silupin. Ay, kaya kalau pengahwa. Di selupin mo kay maito man ring kan. Ato na isul na. Kare resort kay maito man ring hawirin kan. Guys. guys. Mari na me. Gilis naman ni ma. Isod ano na do. Kare na. Tuwa ba? Di na kabukaon og di labas. Dili kini kay papa mo gani. Ang ipalit kay tuwas papa sa hospital. Unja nagsukli ani doy ay hata lamang juan na sukli. Ito lang duwan. Sakto dito sa bol. Si Albi o si Alex, si Robert. Bert. Kita na pilidos na nakat. Sana ko taga na katingan na anak. Oo, lagi. Hindi pa na. Kilo gig. Bakasi. Dari patay abo. Tay. Ajo na imo ha pagkaringinte ba? Ha? Pero maminti. Wala. Kapagata mo rin sugar di ay. Dati ano nga ba ni alin ay kita. Sila din ni kita. Bato kayo. Manguli na mi guys. Kay dunay dakong dag-o mo.
Hadlo kag abutan ta na guys. Muna ko ni Bert og uli kay mag-init pa ko og kape. Ay mao ra man sa kalipay sa tungbana guys. So bakahigop og kape nga gikan sa dagat. Muna ko ni Bert og uli guys. Kay tambal sa gutom. Ayang kape guys, butangan niya gluto parang di siya madaot ag ihang kuto-kuto. Muna pabutangan po na kog bahaw guys ang ihang init nga kape. Og pasensya na mo guys og mao ra gyud po ilingaw nato karong adlaw og ako magpasalamat guys sa inyong way pagpuas nga pagtan-aw sa akong mga videos og ako mayon guys. Bye bye.